Joel Viray na po katuig nang nahimong radyoman diri sa DXDC Armen Davao. Nagsugod ko mga kasama sa pagka-radyoman tuig 2013. Nagsugod ko sa pinakayano nga reporter sa DXDC o niya na gihatagan og tsansa nga mo level up o niya nahimong anchor nahatagan og tsansa nga magdala og programa. Ubay-ubay na pod nga mga programa ang ato ang naagian hangtod karon nga nagunita og Kuskus Batikos midday edition mga kasama. No? So, mao na ang nahimong dagan sa akong kinabuhi diri sa DXDC. Ug ako nagapasalamat sa inyong mga kasama tungod kay sulod sa napo katuig nagpabilin mo nga nagsuporta, mituo, nisalig, dinhi kanako og sa tibuok team sa Armen Davao. Unta manghinaot ko niining atuang ika-63 nga anibersaryo sa DXDC Armen Davao nga magpadayon ta sa pag-uban sa uban pang mga katuigan hangtod kano sa tugutan sa tuong labaw nga magagahom diri sa ato ang pagpangalagad nga na kaninyo mga kasama. So I hope nag-enjoy mo sa ato ang panagban-uban diri sa DXDC Armen Davao. So mga kasama, daghang salamat sa makausapa. Happy 63rd anniversary kanatong tanan. Kini si Radyoman Joel Viray, Tatak Armen.